Kani nga panihapon is surprisingly good. I mean, kani nga combo nga atong i-present karon is surprisingly good. So ato nang sugdan. Sa atong kinakusgang chopping board, atong ibutang ang kinakusgang bowl nato. Nya dinhi sa atong bowl ato ni siyang butngan og gochujang, kaning spicy paste sa Korean cuisine, and then naa na siya sugar. Gibutngan sa natog lemon para sourness pud niya and tartness a little, and then ato lang na siyang i-mix sa inanay, and then but nga natog sesame seed because that's what makes Korean dish kinda Korean, because of sesame seeds. Then gibut nga sa natog salt, and then ang atong interesting combo is kaning atong soba in gochujang sauce. Sa kanin naman nga part sa video is wala na ako na press ang record button, so wala na to na record ang pagprito na ko itlog. Omelette to siya nga itlog. Makita ninyo karon kung unsa to siya nga itlog akong pasabot. And then mag-assemble na ta. Ato lang gibutang sa to nga ang atong soba and gochujang sauce, and then ato ang cucumber, and then yes kana ang ato ang itlog. So ato na siyang gi-omelette and then gi-slice thinly nato. For our carrots naman kay microwave lang nato na siya for 2 minutes, and then gibut nga nato og sesame seed nga dressing para nasa siya something unique na taste gawas lang sa gochujang. And then more sesame seed kay dili man ta halangan sa gochujang ang atong homemade chili oil. And then ready to flex. Itadakimasu minasan.